kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan galit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Mamisit ako ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, manigo ari nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo gikahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental motugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha, Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Mayong adlaw, mayong gabi, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi, mayong hapon, mayong gabi, mayong buntag. Basta kay unsa may oras na minaw na nanaw karon. Halo. Tibuok kalibutan. Halo.
Aya pa man inigawas akong video. Hello! Hello! Ano yan ang inyong bagong paborito? Ang inyo lang kinaatangan. Ang pinag-uusapan ng buhay. Ang programang walay politika, pulos lang yun katawa. Puros lang mga pakatok, uban ni Bernie, bitok-bitok. Thank you. Oy, salamat ha. Daghang kay ko'y na-receive na mga messages nga gakalingaw mo sa atong programa. Salamat kayo. Anda ko ginakong pasalamat kay nagkadagan na ang atong mga radio partners, ha? Sa atong mga radio partners, daghang salamat kayo, ha? All the way sa Nasipit, Agusan del Norte. Labi na sa Radyo Serbisyo, ha? Radyo Serbisyo 94.3 sa Nasipit. Hello sa inyong tanandya. Kumusta mo mga taga Nasipit, Agusan del Norte? Nakapalo na ba ang tanan sa akong Facebook, Bitok-Bitok University? Partner radio po nato diya sa may Butuan. Butuan City 106.9 Radyo Katribo, Philippines. Ha? Atong mga katribo sa Radyo Katribo 106.9 Butuan City. Hello! Musta mong tanan diha? Oga, siyempre, sa Misamis Occidental sa 92.9 Mix FM Plaridel. Hello sa inyong tanan diha og sa 92.5 Mix FM Aluran. Misamis Occidental, hello sa inyong tanan. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og siyempre si Bernie Bitok-Bitok ni abot na po diya sa atong partner radio sa Oroqueta City. Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Nagbuto-buto, naglagapak, nagpaka-paka. Salamat kaayo ninyo, ha? O siyempre sa mga nananaw sa akong Facebook Live or perminti ka-follow sa akong Facebook, Bitok-Bitok University. Hello sa inyong tanan. Kumusta ang mga kinabuhi? Kumusta? Kumusta ang mga kinabuhi? Gatinga na ba? Ato pa nila gatinga na Brother Bernie kay lisod yung panahon. Bisag asa manggid nga panahon perminti manggid lisod mga igala. Bisag asa bugat kay mga pangkuan. Shout out lang day ko sa atong mga kuan na, sa atong mga suki perminti. Angelita Gabriel, Bartolome Zaldivar Gladiza, Sagittarius Jade Marie sa Hingoog City. Hello sa intanan diha, bisag nasa Luzon gatanaw sa atong live pod. Mediza Mataak sa Muscat, Oman. Margie Kenley, hello po. Rod Zatore, diya sa may Thailand. Bon Makiling Mahinay, hello sa intanan diya, salamat kayo. Ma'am Joy Martinez all the way from US of A. Rosa Torre, I'm always listening sa imong segment, Brother Bern. Uban nilang Mami J since 2009. Grabe. Bora masag niyong gagtiguang nako. Liza Carion, Ray Cyril Agcoprilo sa intanan diha. Margaret, hello po. Salamat kayo sa inyong pagsunod, ha. Simulan na natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy!
Dear Brother Bernie, bitok to. Atong iyang po karong gabi una ang mga babae nga gipaasa. Ang atong gugmang giyahak ayaw kalimti gyatod ka na to sa Ashigo Plus. Ashigo Plus Coffee og sa Ashigo Plus Herbal Capsule. Ang Ashigo Plus o Ashigo Plus Capsule o Ashigo Plus Coffee, ang number one ingredient anin nila is ang pinakakuyaw nga herb, pinakadako nga herb nga gatubo sa Central Region sa Japan. Ang gikan sa ugat padulong sa iyahang dahon, padulong sa iyang lawas, gaymoon kini siyag tambal, mao kini ang ashitaba. I-google galing nyo na. Ashitaba, usa ka herb, usa ka tanom kung asa ugat, dahon, pati ang lawas gaymoong tambal diha sa Japan. Ang ashitaba gamit kini sa mga kanang nay ulcer, sa mga tag-as og high blood pressure, high og kolesterol. Katong membro diya sa duhay height 5'3", 5'4", 5'3", 5'4". Oh, gakiang-kiang naman kay na may gout. Constipation and high fever. Ang ashitaba, gwapo kayo ni siya. Kaning ashitaba nga maoy sagol o usa sa mga sagol sa Ashigo Plus Coffee o Ashigo Plus Capsule, gamit po ni siya para sa mga cancer, smallpox, blood clot o food poisoning. O kabalo ba mo ang nakanindot po aning atong Ashigo Plus Capsule, labi na kaning capsule ha? Kay kaning ashitaba makapa-increase pod ni siya sa flow sa breast milk. Katong mga bata diya, ang mga inahan. Ang gabuhaton na ning ashitaba manggod, ang kaning mga dahon ani niya ginabulad, ginahimong powder, ginahimon na siya as food. Usa lang na sa mga ingredients sa atong Ashigo Plus Coffee o Ashigo Plus Capsule. Wa pay apil diha ang guyabano extract o ang turmeric powder. Sunod na lang nato na istoryahan kung unsa po na kanindot ng turmeric. Mo nang kaning Ashigo Plus nato nga coffee, lami kaayo, healthy pa gyud. Bosa pay giulatan mag Ashigo Plus Capsule na o Ashigo Plus Coffee. Og siyempre, sa atong mga bossing diha, kabalo ba mo sa pagtuon, pag moabot na galigag edad sa 35 pataas, kasagara ang mga lalaki medyo wala na, gakaproblema na, kay nga naman, stress na permi. Sobraan na skagos trabaho, hardworking. Mo na ang problema, ang responsibilidad sa balay, isip bana sa mga asawa, pag kuhit agay. Murag kaluya na. Pagkuhiton, murag di na mahatag ang angang ihatag. Kaya nga naman, kapoy naman. Si Tarzan luya naman, gapanglungkoy naman. May na lang kay naatay Biramax Capsule o Biramax Coffee. Kaning atong Biramax, paminaw mo mga mister. Di lang ni sa ingon sa mga senior citizen, kanang mga 35 pataas.
Nawa na'y gana permente kay mo lagi busy sa kung saan nasa pangunahuna. Morning bagay sa inyo ang Biramax capsule o Biramax coffee. Kani magong Biramax nato na kini Panax Ginseng. Usa ka tanom nga gatubo sa nasod sa Korea, China ug Siberia. Base sa pagtuon sa mga eksperto, kaning Panax Ginseng makatabang kini para makapatindog sa imong hinagiban kung ginatawag nilag erectile dysfunction. Gawas ni ana maayo sab kini para sa mga limtanon, mga bungawon. Tungod kay maka-improve kini sa thinking of memory skills, ha? O di lang ni pampautog ni. Ang Panax Ginseng pangkwansa ni siya brain enhancer. Ang atong Biramax capsule aduna sa ingredient nga tongkat ali nga makapataas sa sperm count sa mga lalaki up to 44%. Bosa, ayon na mo paglangay-langay, patistingin na ninyo ni atong Biramax capsule o Biramax coffee. Salamat day sa mga nag-order na. O kaning atong mga produkto, kaning Ashigo Plus o Biramax, available ni sa stasyon na inyong gipaminawan karon, sa inyong mga parmasya nga dool sa inyong lugar. O pwede po mo mag-message ka na ako kaya akong ipadala sa inyo ha mga igala. Napo ni Shopee, gusto mo. Again, ay kalimti mag Biramax capsule o Biramax coffee. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talik danay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax capsule. Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang Biramax capsule ug Biramax coffee kauban ng Ashigo Plus capsule ug Ashigo Plus coffee available sa stasyon na inyong gipaminawang karon sa inyong pinakaduol nga parmasya. O pwede po mo mag-PM ka na ako nang ipadala ninyo. O pwede po mo mag-order sa Shopee. Dear Brother Bernie, Bito. Mayong adlaw kanimo diha. Og sa tanan, mayong adlaw. Mayong uto, mayong hapon, mayong gabi, kung sa man mo oras diya. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Cathy. Paborito gining nga pangalan ning Cathy ba? Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Cathy. May tungod kini sa usa ka lalaki nga ako nang gihigugma karon. Naitago nato sa pangalang si Harold. Si Harold usa ka lalaki nga medyo misteryoso. Pirmiro hilomon pa ni siya. Pero kadugayan
Nagkaamigo ra dayon mi ni Harold. Gwapo si Harold in fairness. Pero lagi misteryoso. Dili kay makigstorya. Usahay galing dili mag-uban-uban sa among mga outing. Kay matod pa, istrikto daw kaayo siya og papa. Mula sa isang tabi at di mapakali ating nakaraan, minumuni-muni, di lubos maisip bakit nakalayo. Kaya ngayon ako'y isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon nagkalayo. Walang nagawang kasalanan, kundi ang magmahal sa'yo ng lubusan. Kati, ganahan yung kay kuana ba ni Harold ba? Uy, gwapo kay siya, no? Lamig kay paak-paak ko na iyang dughan ba? Uy, ikaw ba yuta ka ba? Ikaw dugir ka na pagnanasa na ni Harold, ha? Naambot lang yun na iyang beauty. Uy, burag crush ng bayot yung kaya na siya ba? Burag ga-gym at na siya kaya lang macho ang gukaayo. Uy, pero ambot lang po na ni Harold, mura makalang suplado. Uy, di yung kapanagad ba? Sa mo kaayo. Sa imo ha, di kapanagad. Pero okay man sa sako ah. Kapanagad man sa sako ah. Mao ba? Sus! Ano di ba talo siya ganahan sa ako if I know? Dagang kasi mga kayong usagan magpapansin ko ba? Tuyuon yun ako ba nga magbika-bika siyang atubangan. Di ko niya mapansin ay. Bayot, basig di siya ganahan og bayot. Ang iyang gusto, pareha na ako ba nga original yun. Wa naman inuod na dayon. Oy. Basta ka kay si Harold da ako abya ginan siyang crush ha. Basig manglangkat ka sa ako aba. Hala, ambisyoso lagi ka bayot. Una-una ay. Babae ko diri, original ang akong bangag. Ang imuha, dili ba na original ang bangag? Labastos, lagi kaayo ka, Ben. Salo, ay, sige na lang, oy. Kadyo lang kung sitsita na. Tanaw ko yung managad ba? Shh! Harold! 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 Gitawag ko ninyo? Buang makabayuta ka, oy, maulawan man tani mo. Hi, wala lang ka nang nangutana man gud si Kati na siya pangutanan sa imo ba na siya question. Huy, patakal makadi bayot. Na siya pangutana. Halisa na nami pangutana ka jud lang na pangutana daw ka jud lang si Koan. Si Kati. Unsa din nakat? Nakay pangutana? Pandamay makabayuta ka, oy. Sige na, Kati. Sa pangutana nimo? Wala mo ko pangutana. Ikaw naman nabut-buot ya. O sa din, Kat? Ay, kanang kuan, nangutana siya ba? Kung nala ba daw kay kuan, girlfriend? Hoy, bayot. Ay, naku pataka na istorya na bayot. Nala ba daw kay kuan? Nala daw kay girlfriend? Ha? Wala pa ko'y girlfriend eh. Adi ay, wala eh. Kagwapo ni mo, wala kay girlfriend. Wala ko'y panahon, anak. Pag-ibig na Sigurado ka? Kano sa kalas na kauyab, Harold? Hindi na ito na istorya. Kalimtanan na ito na. sa'yo. Basi forever single na ko, di ko kanan mo sulod og relasyon. Hadlok mo ko, basi masakitan lang ko. Ala, uy. Kanang
Harold, kanang naulaw lang pangutana si Cathy ba? Bayot? Ay, si pagbutbot ang istorya, bayot? Kaya dili, maulaw lang daw sulti si Cathy, pero mangutana daw sa imo kung unsa daw mong gipangita sa kababayi. Pataka na mo ka. Pasaylo ako, Harold. Dili ako nagsultian na. Siya ro to nagbuot-buot ra siya. Mau ba? Pero pwede po ni mo to bagon. At sa gipangita ni mo sa kababay. But basta kay di lang ko binuangan, di lang ko pasakitan. Kanang palanggaon po ko niya. Ana ragon. Di man kay ko ingong yung nga choosy yun. Pag sure ba? Kanang yung imong ganahan ba sa kababay kung ikaw lang gipabuton ba? Well, siyempre una, gusto ko kanang buutan. Buutan? Kabalo ba ka nga? Tigbasabi ako sa salmo responsoryo sa mong simbahan. Isa pa. Kanang gusto ko anang babae nga kanang walay arti, kanang may mo trabaho sa balay ba? Usay pasabot nimo eh. Kanagong babae gon nga may mulaba, may muluto, maayo kanang hinlo sa balay, kanang ingana ba? Mao na mong gusto sa usa ka babae? Oh, kanang ana. Kanabang dili tapulan ba? Kanabang hugas plato, magluto, magbahog sa iro, ana ba? Manghinlo sa balay. Hala, Harold, kabalo ka ang imong gipangita kay dili uyab, ang imong gipangita kay katabang. Pandamay. Ala, uy. Kabalo ka, Harold. Kanay mo gipangita bito ng mga responsable, buutan, may muluto, ana. Kabalo ka, ang bagay, timing yun ay mong gipangita kay murag yung si Cathy. Pagilom na payot. Si Cathy mong gipangita kay nga si Cathy, may kaya na siya yun sa mga trabaho sa balay, kaya nagkuha man na siya caregiver. Harold, pasagdiin ang bayutan na nagbuhat-buhat ang ginag-istorya. Moto mo sa kunya nga buutan ka. Actually, mabantayan maginako diri sa opisina nga. Ikaw mo'y pinaka maayo diri. Oy, excuse me, ako lugar. Second na ka. Pero si Cathy magin ako makita nga buutan na pagkababay. Nabantayan din ni mo eh. Oy, nabantayan ako. Kabalo man ko diha sa pantry nga ikaw mo'y sige luto diha. Na kay mga kauban nga mukaon lang pero walay tabang-tabang. Uy, usam na imong Harold, pamikil na imong Harold ba? Usam magkapadungog-dungog ka Harold ha, kapadungog-dungog ka basi kuto-kutohon ta ka karon diha. Joke naman good. Pero tinuod man sa gyud, di ba? Siya may galuto da permintis pantry. Sa bagay, tinuod man sa gyud na, oy. Pero saan taman nga, kani mo si Cathy, pag graduate niyang elementary, nakaribon mo na siya most helpful. Ang ako ang ribbon kay most active raman. But anay ba di ay ni? Pero tama gyud ka Harold, si Cathy buotan. Sa tinud anay lang bitaw Harold, bagay gyud mo duha ay. If you're not the one, then why does my soul feel glad today? If you're not the one, then why does my hand fit yours this way? If you are not mine, then why does your heart return my call? If you are not mine, would I have the strength to stand at all? I never know what the future brings, but I know you're here with me now. We'll make it through, and I hope you are the one I share my life with. I don't wanna run away, but I can't take it. Cathy, tilawi daw niya akong giluto nga nangka kung lami ba? Hello galuto day ka? Wala, tisting-tisting lang ko, tanaw lang sa YouTube ba? Maulaw mong usahay nga, perminti ko na lang magluto, ta. Usahay, tingkaon lang mi. Tilawi daw kung lami ba? Kajut bi, tilawan ako bi.
Uy, ako nang kumagko imong gisipsop. Ay, sorry. Abi na kong nangka imo man kumagko. Sorry. Grabe na, paspasan ni mo sup-sup. Uy. Sorry kayo, abi na kong nangka na. Imo pa man kumagko di ay. Kajud lang, tilawan ako, bi. Oh, saman lami. Kajut lang, borag. Ano naman si problema? Borag maguba akong kidney anis kaparat ba? Oh, naparat ra? Medyo parat yun siya, Harold. Sorry kayo, sultian lang gikas tinuod. Lah. Sorry. As in parat yun? Medyo parat yun siya ay. Laka. Bali, tulog ka kaldero ra ba ako nalutoan eh? Saon lang ako niyo, pakaon ko lang ni Iro niyo. Sige lang, Masig madadara na, butang na ito nagsabaw lang. Ano naluto-luto pa man ka? Wala lang. Sa palpak man eh. Magpa-impress, tanak ko si imuha ba? Magpa-impress? Wala lang, pasalamat, tanak ko ba? Magpakitang gilas, ta ko ba? Kasi ito na lang, idol kita kakat ba? Kabalo ka di man gigay ko magsistorya sa bang mga tao, pero pag-abot sa imo ba, kanang burag, pasinsya gigay ha, kanang, ganahan ko nga ikaw kung ka-istorya, tapos ganahan ko nga magsistorya, na ba? Kalabang ambot, ang say nasa mo ha? Burag everyday, burag excited ko makita ta ka. Tadi ko kabantay, kung mag-istorya ka, makaihi na day ko. Ano kay pasabot, ani ba? Oy, kajot lang, Harold ha. Saan man mong ginasulti, oy? Lagi? First time ko, ani ba nga kanang... Ay, kalain sa ako, kata, pero... Kanabitaw mo reply ka sa ako kanang matagabi pag mo yung ko good night sa gasos. Grabe, gitawang kaya kung kalipay na ba? Ikaw naman ko kung nag-reply nga good night. Mao galing, sa good night lang nga gamay. Kakiligon na dahin ko. Mao na baka nilang giingon nga kwan. Kanang ulaw ko eh. Kajot lang yun, be. So, tinod yun na ilang gisulti, Harold, nga wala kay uyab. Wala ko uyab. Ano wala man kay uyab, nga sakto naman imong edad. Tagwapo man sad ka. Gwapo ko? Gwapo man kog ka? Basta. Kanang... Ambot, focus mo sa eskwela gud. Tinood ba na ako nasulti nga istrikto daw kayo imong uncle. Mo man daw ning nagpa-eskwela nimo. Lo, kabululoy ka na. Mo man gyud mga sulti nila diri. Mo nandi daw ka perminti maguban-uban og mga team building. Usahay dili ka pwede magabin-an kay isog daw kay na imong uncle. Mao lagi. Mano say maulaw ko kay usay out of place ko ba usay di ko kabalo say pangistoryahan kaya ko sayo kay ko mauli lupig palagi mora gyud po ko college lagi na sayo gyud po kay mauli bisag nanarbaho na ko na nako sa saktong edad baya mo pagkita na ko isulti wala pa ba kakatesting og kanang bisag pog mga planning birnis karon basig pwede ta mag party unya lagi ba pero ambot lagi di ko kabalo lagi ako testing anak yun focus ako sa akong pag-eskwela tamaula mo sa ako magbinuang-binuang sa akong pag-eskwela kay ako ba yung angkol nagpa-eskwela na ko di pa-eskwela na ba ko sa lisod sa kayo kung
magbinuang ko, di ba? So, burag sukli lugar na ako sa akong angkol. Kaya siya may nagpa-eskwela na ako. Ano nagtinarong ko? Pero sa tinud-anay lang po, mo sa lagi na akong problema karon kay murag bisag na narbaho na ako na nako sa saktong edad, murag mag murag gyapon tagbata ani oy. Daw bi ko ako'y manganggat nimo nga manglaag ta. Di lugar ka masugot. Aw, ambot lang. Manangid lang ko. Anong man? Manganggat ka? Wala lang. Usahay naraman po ko sa boarding house. Usahay wa ko'y kuan, wa ko'y buhaton. Basi ganang ka mo bisita sa boarding house. Dito ta sa balkon ni maglantaw-lantaw ta sa mga panganod, sa mga stars. Tamang libak din ta sa silingan. Ana lang good. Palit lang taglitsyon manok, ana, kaon. Laganahan lagi ko ana. Kano sa mana? Gusto kaon niya. Istorya lang good getting to know each other. Sige. Ako lang inon akong uncle nga nag-overtime lang ko. I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love was just a game that children play, and no more than a game. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each. As in, so funny. Lingawa katawanan mo lagi ka ba? Di ba? Wala lang. As in, joker gigay siya do. Hoy. Grabe joker kayo, eh. Grabe joker gigay na. Ay. Lingawa na ako, eh. Ayun lang. Biin na ng labay. Nalubat pag yun ko. Lakaw na ko, eh. Salamat, ha. Lingawa na ako, eh. Kadyot lang, wapagin na to na human og ihap ang mga stars na. Tamang ihap sa tag-stars, kana, 1, 2, 3, kana. Tapos kana nga stars, kana sa kana 1, 2, 3, kana ba. Sus, grabe gyud kayo. Aperti lagi, grabe gyud kayo ka ba. Naunsa naman, eh. Kulbaan ako, ani ba? O sabay kulbaan. Kulbaan ako, ani ba? Basi matuloy-tuloy na ni ba? O say tuloy-tuloy. Oy, naglibo na ko sa imo. Basi matuloy-tuloy na niya kung ka-inlove sa imo, ba? Kadyot lang, tama ba ko na donggan? Say in love. Nambot lagi. Kabalo ba ka, Kat, nga karon ragi ko ni supak sa akong angkol ba? Ipalaw na akong cellphone ganina ra si bahala siya dia. Kay para nako ba sigo niya di na ni mautro ba? Lipay kay ko bay. First time gyud ni ba nga ingani ko gikilig ko. Seryoso ka na imong ginasulti? Lagi first time na ko ni. Tanawa galing, nakaihi na galing ko na. Bantog na baho nag-anso. Ay, mato na ko eh. Kajud lang. Huta na imong kape na lang before ka mulakaw.
Ano lang ba? Tingalagi ko nimo nga bisag gabi naman ta na ipakapigi ko nimo ano yun. Saan ni kape ni? Biramax Adult Coffee. With horny goat weed. Huh? Mo man ako madunggan sa radyo nga pampagana. Biramax Coffee di mong gipainom nako. Mao galing Biramax Coffee. Bantog lalaki na kay kong gibati. Bantog ra nga murag ni action lag function si Manoy. Di ay? Di ko mo to, eh. Di ko mo to. Di ko mo to, basta di na ko makita. Sige, kadya lang. Hala! Imo man ang gidaladala sa imong magulang. Bantog ralay na akong paminaw, Kati. Kati paselo ako pero tama ba ni? Di ko kasabot ani kay kabalo ka, Harold. Nanata sa saktong edad. O sa tinud-anay lang, dugay ran ako gusto ipatulid ang akong nahiwi nga gutter. Maura ba gining gatangan sa uban ani nga drama ang pagtulid sa mga gutter. Basta yung ani nagaling kay idol ita rin nila ilang dalonggan sa speaker. Harold, pwede ba? Pakitulid? Pero dili man ta uyab. O di uyab na ta para matulid na nimo. Kaysa tinud-anay lang dugay ra po ko nagganahan nimo. Pero ang problema lang yung kay isnab kaayo ka. Dili mo ko snab. Gakaulaw lang yung ko. Pues ayaw nag-ulaw-ulaw. Ayaw nagkaulaw-ulaw, Harold. Please enter the kingdom. Enter to the Garden of Eden. Sigurado ka? Basta kay dugin ako nag-antos aning hiwi nga gutter. Please, please, Harold. Please, ayaw na lang ilang ayaw. Tulira na. Please. Ano sa'yo mong gusto hinay no paspasan? Please. At your own pace. At your own pace? Depende kung sa'yo mong pacing. Basta ang ako lang nga matulid siya. Kana. Kamaayo ni mo, Harold. Uy. Kana agay kana diha adapita. Hiwi kaayo, Harold. Kana, Harold. Kati. Paspasan na lang ako, Kati. Na lang makaya. Kaya ko po. Harold, like kay kapaspasiro man day ka. Kailangan paspasan para matulid. Kati. Harold. Kati. Harold. Kati. Harold. Sa'yo, ikaw ay aking. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tawihan na sa ilalim ng putila, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Ayokong mabuhay ng malungkot. Mubalik ra ang gugmang giat
Ahak Drama Edition with Bernie Bitok Bitok. Pumunod kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Huwag kang ambalatian, sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Hello mga pana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Testimonya sa kayuan atong paminawon. Kasi ka ito yung ngalan na to, ma'am? Si Wilma. Wilma. Alia. Taga Tabok, Sor, Purok Size. Akong gibate, sakit akong tuhod o dili ko katulog. Sukad sa pag-inom nako sa tambal nga asigo capsule, naulian ang akong sakit o maayon na akong katulog. Isa ka buwan na kape na kong paggamit, diha na ko nakatagamtam ang akong gibate nga naulian. Kada adlaw, usa ka capsule. Manghinaot ko sa mga tao nga nakadungog karon, mogamit sila aning tambala nga asigo capsule para pod nga maulian sila sa ilang gipangbati. Og daghang kaayong salamat sa asigo capsule. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Mapalit sa inyong mga suking butika sa Oroqueta, CP Pharma, EJM Pharmacy, Farmacia Jessica ug GNP. Asigo Herbal Capsule at Asigo Plus Herbal Coffee. Maasahan at epektibo. Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok Bitok. O yung atong Asigo Plus Coffee o Asigo Plus Capsule available sa aning radio station na inyong gipaminawan. Available po niya sa inyong mga suking parmasya. O kung gusto ninyo mag-order sa Shopee, napon niya. O kung gusto ninyo mag-PM ka na ako, labi na diri sa Cagayan de Oro, na sila sa Save All o Save More Pharmacy. O pwede po kanyong i-PM para akong ipadala diya sa inyo mga igala. Ay kalimti mag-Asigo Plus Herbal Capsule o Asigo Plus Coffee. Padayon sa atong istorya, Brother Bernie Bitok Bitok. Malipayon ang among panag-uban ni Harold. Apan hangtod karon hadlok si Harold sa iyang angkol nga may baw-an nga nasay uyab. Pero akong katingad-an na naman sa sasaktong edad. Nganong ingana man siya kahadlok sa iyang angkol. Jealous of the one who caught your eye. One of my darker days. When you look at him, where was I?
Ikaw ba si Cathy? Yes, sir. Ikaw ba si Cathy nga girlfriend ni Harold? Dili man ako sa boyfriend. Amigo lang mi. Ayaw na ko babaki. Babaki? Ayaw na ko bakaki. Klaro kayo sa inyong mga messages nga nagin mo'y relasyon. Pasaylo ako, sir, pero kinsa day ka, sir. I'm sure ang imong pagkaibalo, angkol ko ni Harold. Pandamay na ni Ron. Ikaw ang uncle ni Harold? Oo. Kung ingana iyang pagpaila-ila kanimo, ako ang iyang uncle. Kabalo ka daw. Dako na kay kong investment anak ni Harold. Ako'y nagpa-eskwela sa iya sa high school. Hantod nag-college ako nagpa-eskwela. Ako pagaling ang nagbayad sa mga utang sa iyang ginikanan. Ako na po'y halos nag-ilis kang Harold. Actually, pwede na kayo sa dili manarbaho, pero gitaganan ako sa chance na mo tarbaho para po dili siya magmahay. Pero pwede ra yun, kaya na akong siya buhion, bisag dili pa na ako, o dili siya mo trabaho. Pero, nagminahal mi, sir. Nagminahal? Bulol lagi ko karon. Take two. Pero nagminahalay mi, sir. Day, di na ko gusto pa nga magpa-ligoy-ligoy pa. Na ako diri para sultian ka nga undangan na imong relasyon. Ug actually ako nang giparesign si Harold sa trabaho. Pagkabalo na ako nga nag-uyab-uyab na siya. Utsay? Pero sir, nasa saktong edad si Harold. Dili na siya bata. Burag panahon naman po siguro nga mahimo siyang malipayon o makapili siya sa tao na iyang gusto. Pasalo ako, day, pero di na ako gusto dagan pa istorya. Dagang kikiwa na ibawaan. Basta ang ako kiparisahin ko na si Harold. O palihog lang. Mag-usap na kong number niya. O palihog na ayaw na pag-contact niya. O say problema? Di na ko masabtan. Ulitaw man si Harold. Pasaylo ako. Di ko gusto nga magbastos pa mo istorya ni balay. Basta ang ako kalimti na si Harold. Kay si Harold para lang sa ako Kat! Kat! Harold! God! Gaksot na ka. I miss you. I miss you, Kat. Nasaan ko, di ko kaginawa maglisod agad.
Sorry. Cut. Harold. Cut. Harold. Cut. Harold. Cut. Harold. Di ta mahumanan ni karon. Cut. Harold. Cut. Harold. Kabalo na masuka si Naita po. Gisulong ko sa imong angkol. Og tinuod ko di nga nagiparisain ka. Di ko kasabot. Paminawa ko. Kat. Harold. Kat. Harold. Kat. Dili to na ko, angkol. Unsay? Unsay dili ni mo, angkol? Kung imong tanahon, angkol yan dating, pero actually, deep inside, auntie to siya. Usay, talong agsulti sa ako, naglibog na ko. Gusto niya nga, tiwaso na niya ang atong relasyon. Suko kay siya kay, daga na daw siya nagasto ni mo. Taningon siya nga, ikaw daw para sa iya. Naglibog ko, Harold. Tana di ka malain. Katong alaki dilingon nga angkol. Kundili siya akong sugar daddy. Usa sugar daddy? Isog lang to sa porma, pero siya'y nagbuhi na ako. Siya'y nagpa-eskwela na ako. Sa lagto na pagka-istorya, bayo to siya. Unsa? Oo. Sumangil lang ko nga angkol, pero siya akong partner. Abi na ko okay na ang tanan apan sa diyang nailata ka. Na-realize na akong alahi ragid ay ang original na bangag. Na-realize na akong alahi ragid ay ang babae. Pero makonsensya lang ko kay tama yung giingon. Gibayran na niyang mga utang sa akong ginikanan. Siya mo'y nag-eskwela na ako siya tanan. Iya tanan. Kanang motor iya, kanang helmet iya, siya nagminti tanan. Umunay tinuod. Harold. Oh my God. Pasaylo ako pero murag luod man. Kat tinuod ang tanan ay gugma ko ni mo, labta ka. Labta ka o gusto na ako nga di ako sa imuha. O gusto na ako, nagbitbit na kong bagderi. Nisibat ko kay gusto ko nga mag-live-in na lang ta. Kadyo lang, Harold. I'm sorry, Harold, pero di na ako ni madawat nga sitwasyon. Di na ako ni madawat nga sitwasyon. Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado, tinuloy natin ang ating ugnayan. Brother Bernie, bitok-bitok! Ngayon'y naubos ng kwentuhan. Gingilngigan ko sa ako na dunggan. Si Harold ay membro man day sa Ayaw Kol. Ayaw Kol, ayaw anak Kol.
Yes, ang iyang giingon nga uncle, iya man di ang lover. Mao'y gaminte niya, mao'y gabuhi niya, mao'y gabayad sa balay niya. Pero gusto niya nga mag-uban mi. Wala ko sa gidawat atong gabi una. Ugantog karon gusto pagyapon niya nga makipagbalik nako. Pero ako ang usa ka tawo nga di gusto gubot. Amino nako nga na-inlove nako kang Harold. Pero di ko gusto nga nay tao nga makig-away nako, tao makipagbugno nako tungod lang sa ing-ani nga mga relasyon. Tama ba ni? Nga di na ako ni ipadayon bisan pa magkabalo ko nga na-inlove nako ni Harold. Gamingawan ko ni Harold. Na disalign na pod ang akong gutter. Gusto na gyud nako ipa-align ang akong gutter apan di gyud nako kaya hunaw-naon nga nasa'y lain. Lalaki pagyud. Hadlo ko basig sulungon ko daw tuokon kung may mangulatan ako. Di ko gusto og gubot. Gugma versus gubot. Tama ba na akong gipili nga di ko gusto og gubot yun? Bahalag na ako'y gugma. Tama ba ni siya, Brother Bernie? Yun o. Saan man aron, be? Dagan salamat sa Radyo Servisyo 94.3 sa Nasipit, Agusan del Norte. Radyo Katribo sa 106.9 Butuan City. Partner Radio 94.9 Oroqueta City og sa 92.9 Mix FM Plaridel og 92.5 ano from F 92.5 Mix FM Aluran. Anaga na itong programa, geto ka na to sa Ashigo Plus. Herbal capsule o coffee o Biramax capsule o Biramax adult coffee. Nga available sa mga istasyon na inyong gipaminawan. Membro day sa ayaw call. Kabalo ka, Kati. Tama ka. Kapoy kay mosulod sa usa ka komplikado nga relasyon. Sometimes makayon kag uy okay man ni kay in love man ko naman ng feelings. Pero again, mobalik sa ta sa kanta nga we have the right love at the wrong time. Kung nagi problema si Harold, ingna si Harold. Harold, sulbara sa imong problema. Kung gusto ka mo quit ang imuhang angkol-angkol diya, sulbara sa na aya ka mo tabok sa ko ha. Kay again, ayaw ninyo sulbara og problema ang laing problema. So before mo sulod siya sa imo ha, before mo magrelasyon og tuloy-tuloy, igna si Harold. Kung di na ka malipayon ang imong boyfriend sa imong angkol-angkol, isettle sana. Pag settle na mo, okay na mo. Ang problema na, bisa pag masettle, nahimo man nga ikaw mo'y dahilan, God. So delikado, yun Japon ka, tinuod yun na. Basi niya, kalit lang ka, posposan diha kati. So igna si Harold. Harold, kung gusto gyud ka mahapsay, isettle sa nang imuha diha. Kung gusto na ka muhawad, nakamalipayon din, isettle sa na. Pahawa diha or hapsaya sa imong kaugalingon, then haya din ka muadto sa kuha. Ganun lang yun. Okay? Dagan salamat. Inga mo tanan, overtime na ko. Bye!